Gibarugan karon sa Ancillary Services Unit sa LGU Davao na lehitimo ang ilang operasyon sa Bangkiruhan Public Market alas 3 sa hapon, Abril 29, 2026. Bisan pa man, nauli kini sa sinumbagay. Mato ni Paul Bermejo sa Ancillary Services Unit Davao nga adunay mga ebidensya nga nilapas sa saktong linya ang mga vendors busag ikasang operasyon sa iyang mga ginsakupan. Dugang opisyal nga gitambagan niya karon ang team leader sa operasyon nga si Alex nga mobalik sa doktor aron mahatagan sa atensyon ang samad sa ulo nga iyang nahiaguman tungod sa maong kagubot. Pero naputin, sa among GC, sa iyo pala sa buntay, nagkuha na sila, lapas na sila sa yellow box. So imagine na mo, lapas na sila sa yellow box, maglisod na ang mga sakyanan na, traffic na gano'n siya. Hindi na pa na ang tao, in between na sa sakyanan siya nag-agi. Delikado na. Samtang dili pa makasulti si Bermejo kung kinsa ang nag-ulo sa kagubot, kung iya bang mga sakop ingon man ngadto na sa mga vendors, samtang wala pa siya makaistorya sa imagid sakupan. Wala pa sa matod pa kini makadawat sa written statement alang sa legal nga proseso. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien, Nabados Tatak, Armen.